Uso na sa atong kinabuhi kana bang mahimutang loyalist, na ay loyalist sa mga Marcos, na ay loyalist sa mga Duterte, na ay loyalist sa mga Pinklawan. Sa ato ng politika, lingiya imong tupad ing naa kay gi loyalist. Sakto ba ng pangutanahan? Ing na lang loyalist ka. Unya kung tawgon gani kag loyalist, bisag unsay buhaton sa imong idol, imo ginang suportahan. Bisan pag unsay iyang isulti nimo, imo ginang sundon basta loyalist ka. Ipaglalaban gina nimo. Ana, mo nay loyalist. Karon dinhis kalibutan, doon na ragyoy duha ka mga tawgon natog idols, na ay idol para sa kaluwasan, doon na say idol nga gitawag og idolatry. Ug unsa man ang idol nga idolatry, mao na ang magdaan nato padong sa impyerno. Kinsa man na siya? Tubag. Kinsa ba mudaan nato sa impyerno? Idolatry. Yawa. Kinsa may mudaan nato sa langit? Ang Ginoo. Sa mura mo sa mong giyawaan, di man mo katubag dayon. Si Maria, usa ka loyalist. Loyalista siya sa Ginoo. Loyalista siya. Ug ang una niyang gihimo nga ang iyang lawas Ginoo ra gyud makagamit. Ug kay Ginoo ra may makagamit, di siya or iyang giampingan ang iyang virginity. Munang nagpabilin siyang birhen, giampingan gid niyang virginity. Kay loyalist man siya sa Ginoo, who is pure and perfect being. Gilingay mong tupad ing na nagamping ka. Namuras kag Maria nagamping o nagpasagad. Ana. Ang uban tapawak ignaw. Ana, singisi. Bot lang ninyo. Basta sa Maria, giampingan niya iyang virginity. Kay mao man na ang iyang timaan nga loyalist siya sa Ginoo. Unya, tungod ani, giingnan siya sa Ginoo nga magmabdos ka bisag dili hilabtag lalaki. Kay virgin God. Sa mayang gihimo, igor siyang nangutana unsaon man pagkahimo niini nga akong ubos nga pangagpas, di man gyud mamabdos ang babae kung dili hilabtag lalaki sexually. Kamo mutuo mo nga mamabdos mo bisag di hilabtag lalaki sexually? Tuo mo dili? Tuo dili? Nganong di man mo mutuo nga na may nahitabo? Ang pangutana karon, musugot mo ron nga mamabdos mo bisag di mo hilabtag lalaki. Musugot dili. Kinsay musugot tas kamot. Sa ato pa dili mo mga loyalista sa Ginoo. Mga loyalista mo sa demonyo. Kay kanang demonyo masinupako na. Nya maka-stress na sa Ginoo. Muna diri sa atong unang pagbasa, si Hari Akas giingnan ni propeta sa tong propeta ningon nga pangayo bisan unsa. Limot man sa tong propetahan niingon. Isaiah ningon nga pangayo bisan unsa, bisag adto panas kinatumyan sa langit
Hoy, niingon si Akas, dili ko mangayo. Namo nang niingon ang propeta nga dili pa baigo nga samukon nimo ang tao, samukon sa nimong Ginoo. Kana bang di ta mosugot sa sugo sa Ginoo mga igsoon, makapasamok na. Abisag ko kamo mga ginikanan, simple kayo. Suguay inyong anak, di mo sugot. Di ba? Mahasol mo eh. No. Kinsa maroy sulugoon sa atong nasod, kitang mga tao o kanang atong presidente ug ang iyang mga kauban? Ha? Kinsay sulugoon sa nasod? Kanang presidente hangtod nga res barangay officials mao nay sulugoon sa nasod. Kusog ba silang mosugot sa atong sugo o mosupak? Kusga. Kana. Nya naunsa man taron? Nahasol ta. Nahasol. Kay mga masinupakon. Ingnon nga ihatag na tanang kwarta para sa panginhanglas kabos, isod nos malita nya i-deliver ngadto sa ilang mga kauban. Ingnon nga hatagig suporta ang mga masakiton, kuhao na noong kwarta sa PhilHealth. Ingnon nga tarungan ng flood control kay mabahaan ng mga tao din is daplin sa ano sa namuyo sa mo nang daplisapa. Daplisapa kawaton hinoong budget o di na perting patay, perting nangaguba ang balay. Ingnon nga tarungan ng farm to market nga para sa agriculture, adi na gyud kawaton hinoon. Ang resulta, wa na taroy agriculture, sige tag pang-import. Hasta sibuyas i-import. Hasta kuno asin import. Nga naman, wa. Nako, naminaw ko sa mga balita tungod aning gasolina. Kanang Singapore, pulos gina imported ang ilang goods diha. Gamay pa jud kay na nga nasod. Pero sila lagi wa maglisod dos gasolina. Nga naman, tuang dagko kay tangkis gasolinahan sa ila para dinhi Southeast Asia. Nganong tuwa man sa Singapore gibutang? Ambot lang. Pero usas ako tingaling bana-bana tungod kay ang Singapore kasaligan. Nga naman, kusog silang mupatuman sa balaod para sa kaayuhan sa publiko o sa kinatibuk ang katawhan sa kalibutan. Maayo sila og trade relationships. Best ang ilang mga security measures. Quality ang ilang serbisyo para sa mga traders. Ang nasod nato ang Pilipinas, lisod magitag handle sa atong tourism. Natural pag yun ang atong tourist. Ang karon nag-ilis na gud sila sekretary sa turista. Imbot lang si dangatan ana. Di ta kasaligan. Mao nang galisod ta karon. Nya kakwinta-kwinta sila si Senador Marcolita karon gahiring man sila sa DOA ilang gitan-aw unsay kahimtang ngano kuno nga gikan sa 55 ang litro sa crudo man na o 57 naman to litros crudo after mga 10 days lang gikan paggubat nahimo mang 100 karon 120 na perti namang dakuas increase. Nagikwenta ni Senador Marcolita kuha siya data nga pwede man ta makapamalit og supply gikan sa Singapore gani giangkon sa nga Singapore man dayong atong supplier na may available supply sa Singapore nga barato raman pagkwenta-kwenta karon jud iya mangingiingnan ni Senador Marcolita gahapon silang hearing karon i-check ninyo karon ba i-check tagpila didto kay sa akong kwenta-kwenta dire gi-check nako ni gahapon o karon moigo raman og 48 ang pinakamahal 48 per liter. Nya pun-an na to og ibutang na to og 55 naa pa nay ginansya ang atong supplier sa 55 per liter sa iya ng computation. Nganong inyo manggiabot og 100 kapin nga 40 naman ang dakuha. Iya gi-challenge nagkanga-kanga in taon ang representative sa DOE o kanang secretary manaon sa nang kuana. Basta dito nagkanga duko-duko. Klaro jud kay mga naong ba nga galisod sila ngano man. Wa nila tumana ang sugo sa mga Pilipinos nga nagbutang nila diha sa maong posisyon alagari mi. Luwas sa mi.
Dili kaluwasan sa mga Pilipinos ang gihuna-huna sa ato karong mga ga-administer sa atong nasod, kung dili ilang personal na kaluwasan o kaayuhan. Si Maria nisugot sa sugo sa Ginoo kay ang naas iyang kasing-kasing o gunahuna ang kaluwasan sa katawhan. Bahala nagsiya'y maapiki, bahala nagdi siya kasabot unsaon siya paggamit sa Ginoo, basta para las kaluwasan okay ra gyud. Anong tutok mo muna ko? Unsaon man aron paggamit ninyong inyong kwarta? Kusga. Ipalit og slot kay mo na isugo sa Ginoo para sa kaluwasan sa atong simbahan. Kutob ra ba ni karong Easter Sunday ang atong slot nga ilisan ni natog laing fundraising. Una nga manghuna-huna kita ta. Unang niingon diri sa atong ikaduhang pagbasa, wala na ka mahimuot sa mga sinunog nga mananap. Kay kana mangong mananap nga sinunog mo na ilang i-offer sa Ginoo para malipay ang Ginoo. Ang gikinhanglan na kuno sa Ginoo usa ka lawas. Usa ka lawas na mapaubsanon, usa ka lawas na maoy sunugon, pasabot maoy gamiton ang atong lawas pagpahimuot sa Ginoo. Ug usa na ni ana ang virginity ni Mama Mary nakapahimuot sa Ginoo. Pero dili lang ni virginity nga physical, virginity spiritual. Pasabot why bisan gamay nga pagsupak sa Ginoo. Kay kana manggong pag himo anang mga sala, mao man ay pagsupak sa kabubutos Ginoo. Nilingian sa dimong tupad, nakapila na kani supak. Nakapila na kani supak. Di na ka makaluwas. Di na jud ka makaluwas. Mao na diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may tubag nato sa Salmo nga mo say gi-reiterate sa atong ikaduhang pagbasa. Ania ako, Ginoo, mianhi ako. Kusga, ready, go. Aron pagtuman sa imong kabubuton. Ikaw asawa, inig atubang nimo sa imong bana, nya ang imong bana hubog. Unsay imong isulti? Nganong niuli pa kang yawa ka? Ana? Ikaw, buang-buang kang dako. Ayaw. Isip asawa, imo nang katungdanan ang pagdawat sa imong hubog o sabog nga bana. Ing na dayon, ania ako, Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Nga maingon ang Ginoo, agakaya ng hubog. Agakaya ng kasubog. Kay imo man ang bana, kabubuton man as Ginoo, nga imo nang atimanon, ay pagyaw-yaw. Mausad ang mga bana, niguli nimo sa inyo, murag imong asawa, murag iro, sigig paghot nimo. Ing nasad, igtutok nimo sa naong, ania ako, Ginoo, mianhi ako, aron pagtuman sa imong kabubuton. Kana, imo mang kabubuton, nga moatubang ko aning panuwayng dako, dawaton ko ning panuwaya ni. Di ko magpadaog ani, nothing gonna change my love for her. No, di ba? Sakit. Sakit na. Pero atong atubangon. Maunta na kinaiya sa atong mga sulugoon nga mo atubang. Matod pang Senador Marcolita, giunsa man ninyo paghuna-huna, giunsa man ninyo pag-inquire, giunsa man ninyo pag-aksyon. Nisugot lang mo nga ang mga suppliers nato, ditso lang dayog pa-increase, ning salig mo nila. Isip mga tinugyanan sa atong gobyerno, wa gyud mo'y inquiry nga gihimo o giunsa sa inyo pag-inquire hangtod nga niindi nga niingon o sige among reviewhon. Karon pa sila mo review. Ilang reviewhon? Sige review. Mao na importante kaayo nga ang atong kasing-kasing, ang atong hunahuna nakasintro sa kaluwasan. Last na lang lingi sa imong tupad. Lingi ama. Ing na
ipasalig nako nimo. Sige sabat, ipasalig nako nimo. Luwason ti ka. Amen. Nya, moingon din ang imong tupad, tuay utang nako, bayari to. Wa na ko'y kwarta. Nya, asawan, mubayad ka. Wow, moingon dayon. Giing nako nako, ipasalig namo padel. Luwason ka namo. Di apay daghang salat palitonon. La, patay ka na. Maglinuwasay ta, unahon natog luwas, ang atong kalag, dayon ang atong lawas. Kung magsigir tagluwas sa atong lawas, nya kalimtan ang kalag, mahimong taphaw ang atong pagluwas sa lawas, dili tinuod na kaluwasan. Pasabot, isalig natos Ginoo ang kaluwasan, nya magpagamit tas Ginoo para sa iyang kaluwasan.